Pipila ka mga OFW nga nagtrabaho sa nasod Sudan sa Afrika ang luwas nga nakauli sa Davao Region humana ipit sa gyera sa maong nasod. Sa ilang paguli, nakadawat sila og financial assistance gikan sa OWA Region 11. Ani ang report ni Argil Relator. Nagdasok na lang ni ining punuan sa Mangga sulod sa duha ka adlaw kining mga Pilipino sa border sa nasod Sudan. Kini human sila mibakwit ato sa gera sa Sudan sa Africa sugod ni adtong April 15. Naghulat sila nga madala padulong sa sentro sa Egypt. Sakay sa bus, 23 ka oras ang ilang biyahe gikan sa Khartoum, Sudan, padulong sa Argentine port nga border sa Sudan aron makasulod sa gate sa Egypt kung asa luwas na sila. Gikan sa border, 16 ka oras na sab ang ilang gibiyahe padulong sa Cairo, Egypt. Lakip pa nila ang 17 years na nga nagtrabaho, isip teacher sa maong nasod nga si Jasmine, uban ang iyang Filipino-Sudanese nga bana ug ang ilang tulo ka mga anak. Ang Sudan 2019 na siya gubot-gubot about sa gobyerno pero dali ra kay nila maayos good, masettle lang dayon. So abi po namo tong katong gera mo ano lang siya og 3 to 4 days or a week. Unya nagkagubot-gubot naman. So personally akong desisyon wala kabalo akong bana nga magpa-relocate lang ko. Pero sa everyday as the day passes, grabe naman gud kaayong buto-buto og gera, daghan na kaayong mga buildings ang naguba gyud. So naka-decide mi nga mag-repatriate kauban among mga anak. So nung kasagsagan ng gera, lumipat po kami ng bahay ng tatay ko. I think 15 minutes away lang. Pero medyo malayo sa sentro kasi 15 minutes. Walang traffic yun na 15 minutes yung layo. So ngayon, doon pa kami nagstay kasama ng ibang Pilipino. Parang naging bahay kanlungan po yung bahay ng tatay ko. Nasa 80 plus kami na Pilipino. Nagstay kami doon, I think 4 days ata. Nagduha-duha pa sa una ang OFW nga si Jonathan sa pagbakwit. Sanglit na anda nila nga kung doon na may kagubot, pila lang kini kaadlaw mulungtad. Sa way hunong nga gira mo nang nakadesign na ko nga mo sabay na gid sa kuan repatriation. Ang executive sous chef sa usa ka 5-star hotel sa Sudan, gilayong ni bakwit diha nakakuha sila og timing nga makasibat. Timing na lumabas kami during near to praying time nila. Dito yung minigawas. Near to praying time, before mag-12, labas gid mi kay at least dili kay delikado. Hantod nakagawas nami. Pinaagi sa Department of Migrant Workers ug OWA, luwas sila nakauli sa Pilipinas. Sa Region 11, ana sa 20 ka mga OFW ang ana sa Pilipinas. Apan upat pa ka magbanay ang nakaabot sa Davao Region. 15 pulos na kadawat og tag 50,000 pesos nga financial assistance gikan sa OWA 11. In fact, escortan sila sa atong OWA administrator nga si Arnel Ignacio, from there, adto na mga pipila ka mga FW, nga pila ka sa isa ka batch kauban si atong administrator. Pag abot mo sa Pilipinas, nakadawat may financial assistance para to mamalit og unsa mga gamit kay gamay ra gyud kayo among nadala nga gamit sir kung unsa lang gyud ang madala. Mo na gyud ning gera abi namog sa salida lang namo makit-an pero nahitabo sa among aso. Salamat gyud kaayo sa gobyerno. Nagsilbi na nga ikaduhang Pinoy ana sa mga na-repatriate na mga OFW ang nasod Sudan sulod na sa sobra dekada. Busa ugaling mabalik na sa normal ang sitwasyon. Plano gihapon nila nga mobalik sa maong nasod aron dito ipadayon ang ilang pagpanarbaho. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.